ang Sodoma o Gomora sama parehas sa tanaman sa Ginoo ang maong dapit mga igsoon. Praise God. Hallelujah. O sama sa yuta sa Ehipto, kung ikaw muadto paingon sa Sor. 19, chapter 19. Verse 28. Nag-ingon mga kaigsuonan, o milantaw siya sa dapit sa Sodoma o sa Gomora, o ngadto sa tibuok nga yuta ni adtong kapatagan, o nakita niya, o aniya karon ang aso nagautpo gikan sa yuta ingon sa aso sa usa ka hudlo. Praise God. Unang Juan mga igsoon, Kapitulo 2, versikulo 15 atong 16. Ayaw ninyo gigugma ang kalibutan. Di ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Kay ang tanan nga ana sa kalibutan, ang pag-ibog sa unod, o ang pag-ibog sa mga mata, o ang pagpagkarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, kundi sa kalibutan. Dalay ko na mo nga Diyos, hallelujah, aniya ay Ginoo ang imong mga katawhan karon nagapatalingog sa imong malaan nga mga puno. Ang imong alagad Ginoo nagamasa sa imong malaan nga mga puno. Ug amo kining napatalinghugan Ginoo, hallelujah. Gamita ako, O Diyos, hallelujah, ingon nga imong instrumento, Ginoo. Ikaw ang mga panulti, Ginoo, gamit ang akong mga ngabil, O Diyos. O ikaw magadihog kanako, Ginoo, hallelujah. Nga imong mga pulong, Ginoo, mag-abot sa matag usa. O ang imong pulong, Ginoo, hallelujah. Maoy mag-aagiya kanamo, Ginoo. Nga sabihin, O Diyos, moabot kami sa dapit nga imong giandam kanamo, Ginoo. Salamat, O Diyos, sa imong pagkabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. O amen. Praise the Lord. Ika imong katapat o lamanuwa siya agbantay sa imong tinanawan. Praise the Lord. Hallelujah. Pagbantay sa imong tinanawan. Praise the Lord. Hallelujah. Puro makakita karon? Klaro pa ba ito ninyo mga igsoon? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Kauban ako, si Brother Ronsil. Praise the Lord. Young people? Brother? Okay. Young people pa. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Nagaluaw mga igsoon. Praise God. Oh. Malipayon mo tanan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Palakpakan sa dato ang ato ang Ginoo mga igsuonan. Daghang nagmahay sa dihang na sayo ang iyang pagpili, pinagi siyang pagtanaw. Daghang naghilang, gumikan kay nagtuo siya nga maayo, gumikan kay nindot o matahong tanawon, pero ni ay mga kaigsuonan, amen, sa kinasuluran, hallelujah, dili ni ay maayo. Amen. Praise the Lord. Sa tao, mga kaigsuonan, gusto kitang nindot tanaw. Magita tang nindot nga mga view atong lahagon. Praise God. Sa tao, mga kaigsuonan, gusto yung kinibang nindot tanawon, mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Apan niya, mga kaigsuonan, ang kita nga tao, ang atong makita, mga kaigsuonan, kutob lang, mga kaigsuonan sa gawas. Apan ang sa sulod na bahin, mga kaigsuonan, wala nato nagkitaan o usalan ang abutang ang nakakita niini. Mao ang Diyos karon na atong ginasimba, mga kaigsuonan. Ang Diyos karon na atong ginagaran, mga igsuon. Amen. Magadala ako sa mensahe na naguluhan. 5 looks toward Sodom. Sodom is a town
the world with its glory. Ang Sodoma sama sa ato ang kalibutan karon nga dunay himaya, dunay bahandi, nindot tanawon mga kaigsuonan. Praise God. O ang Bible nagsulti sa atong gibasa mga igsuon nga ang Sodoma sama kini sa garden sa Dios. Amen. Amen. Nindot ba nindot tayo mga garden makawa sa problema. Amen. Amen. Labi na nindot ang imong mga bulan. Praise the Lord. Musuroy ka. Praise God. Imo ko istorya ko ng bulan. Kumusta naman ka? Praise the Lord. Huwag ang hilig pong iro. Amen. Unahong pagpansin ng iro kaysa asawa. Amen. Unahong pagpansin ng iro, Pastor. No. Unya, sa mga anak po, una po musugat ang iro kaysa anak. Muabot ang amahan, ang iro mo kitib-kitib, ang anak nagpitok-pitok ang mata. Hallelujah! Praise the Lord! Pero doon na galing ibit-bit ang amahan, maunhan ang iro. Praise God! Palakpakan nato atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God! Nagdepende man God sa atong pagtanaw mga kaigsuon. Praise God! Hallelujah! Nga sa diin mga kaigsuonan, pag unsay imong hilig, imong ginang at ibanon. Doon ako'y pasahero sa panamo. Praise God! Ang iyang asawa, wapo silang balay mga kaigsuonan, iyang asawa na sa gate, nagbarok. Pagdaong mga kaigsuonan, migsugat bitaw iyang palangga nga iro nga gamay. Pag sugat mga kaigsuonan, iya dayong yamang-hamag ang iro. Ang iyang itoy. Pero sa yamang-hamag niya pag-ayo. Niingon ang asawa, kanang iro punalang ko na ron. Kanina na ko sakit, wadyo ko pa sila. Ang iro mo yun na. Hallelujah. Amen. Amen. Pero sa wang pag-ani, sa uyang pag-ani, mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Minawon na yun. Pag di makitaan. Pero pag maminyo na, amen, usahay, ang iro na atong atimanon, instead ang atong asawa. Amen. Praise the Lord. At talaga, praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. So salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon. Hallelujah. Doon ay pulong sa Ginoo. Nga sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan. Amen. Dili lang mga material nga butang ang atong mga tanawon. Apan ang mga espirituhanong butang. Atong mga tanawon mga igsuon. Nga sa diin mo sa atong kinabuhi. Amen. Sa wala palaglaga ni Jehovah ang Sodoma, sama kini sa tanaman sa Diyos. Apan ang Sodoma sa diyang gilaglag sa Diyos, mahimo kining apo mga kaigsuonan o naunlod kini ilalom sa patay nga dagat. Nawala ang Sodoma Gomora, ang syudad sa Sodoma Gomora mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Sa dihang gilaglag sa Ginoo o ang nagpabili na lang dito mga kaigsuonan. Hallelujah. Katong bukid nga ila o tagdampan. Katos asawa ni Lot mga kaigsuonan. Nga sa inming ligi mga kaigsuonan. Mao'y nabilin dito mga kaigsuonan. Nga sa diin mga kaigsuonan. Nga kinikaroon nga atong panahon. Hallelujah. Praise God. Duna kini takong kalambutan kanato mga kaigsuonan. Sa atong pagpanalagad sa Ginoo. O bisang pa na inikalibutan na nato karoon mga igsoon. Praise God. Hallelujah. O nagmitanaw si Lot sa Sodoma Gomora. Oh, lari. Pagtanaw niya na mga kaigsoon na. Giingnan siya ng Abraham. Lot. Wala mawin Lot din no? Rod, wapoy si Rod dire. O
kulot noon na daghan. Praise God. Samtang nag-uban sila, mga kaigsuonan ni Abraham, migawas ni Abraham o si Lot silang napit gaway dala. Apan kung ang Bible ano ang tunan, anong susihon ang libro sa Genesis, samtang nga migsunod sila sa pulong sa Ginoo. Hallelujah! Gi-bless sila sa Ginoo. Gi-panalaginan sila sa Ginoo. Wala silang kahayupan nga ginala. Apan sa niyang migsunod sila sa tawag sa Ginoo. Daghan silang mga kahayupan, mga kaigsuonan. O nasa mga trabahante, mga kaigsuonan. Kaya naman saan sa Ginoo, namatod pa niya Abraham, gawas sa imong dapit, o kanto sa dapit nga akong panagtuan. Hallelujah! O ikaw akong panalaginan. Mga igsuon, kinsa ganit na mga kaigsuonan na mga gi-bless kayo magbuhat. Amen. Amen. Dikit yun. Amen. Kinsa ganito mga igsuonan nga nagmanasigon, dikit dito. Amen. Uban-uban dito. Amen. Kaya kung usa niya panalangin mo, po nang imong manawatan, mga igsuon. Amen. Kaya nagdepende ni kung kinsa atong gumanan. Amen. Si Apostol Pablo, maingon siya, sultihin mo kung usa imo ang kauban, kay mailhan tagakensa ka. Amen. Kung imo ang kauban Kristohanon, Kristohanon ka. Amen. Pero imong kauban, dili Kristohanon, sigurado kayo mo ka Kristohanon. Amen. Kung imong kauban palahubog, kung dili man ka palahubog karon, matagdag yun ka. Amen. Nagdepende na sa imong kauban, mga igsoon. Amen. Praise the Lord, tumatayanan ang atong kauban, mga kaigsuonan. Hallelujah, sa pagpangalagan sa Ginoo. Hallelujah, kung maging uban ta, o puro mga Kristohanon, doon ay pabor sa Ginoo, mga kaigsuonan. Doon ay pabor nga ihatag sa Diyos. Kanato. Na problema naman si Abraham. Miingon si Abraham, Lord, daghan naman kay hayop. Daghan na po kang tao. Unya ako po daghan po. Anawan yung panalang, kini mga lagad sa Ginoo, hindi lang kita po doyon. Amen. Unahan lang ang Ginoo, sundan lang ang Ginoo. Pastor, dugay na lagi kong nanalagad, Pastor. Maurang lagi hapon ko. Unya, ito man yung pulong sa Ginoo. Wala po, Pastor. Amen. Una. Kauban na sa kanibang nagpa-check up. Dok, kinibang, masabay akong sakit. Amo na yung sakit. Wala yung sinta. Imna niya. Iinom po ng isita. Balik sa doktor. Dok, wala lagi ko na yun. Masabay ko naman. Ang isita. Ang tambal wala. Ang isita inom. Hindi, nagbayo. Praise God. Hallelujah. Mayroon si Abraham. Lord, magpili ka. Dato naman ka, daghan naman kang sakyanan, daghan naman kang trabahante. Ako po, daghan po ko, mag-ubantan, makulo ng dapit. Praise the Lord. Magpili ka lang. Kung diri ka sa too, ako mato sa wala. O sa diin ko mo ka sa wala, ako mato sa too. O niya kinibitaw, doon na kay hinanakit. Hindi ba? Sipin, gigaglalis man sila. Guba yun ang pagbati ani. Amen. Bantayan ani wala kay sunan pag mupili ka nga guba ani imong pagbati. Guba ani imong espiritu mga kaigsunan. Hallelujah. Kaysa diha mga kaigsunan guba ani ang imong pagbati mga kaigsunan. Ang espiritu nga naa nimo musulod ang pagkahakot mga kaigsunan. Amen. Palakpakan nato atong Ginoo mga kaigsunan. O matod pa sa Biblia mga kaigsunan. Hallelujah. Gipili ni Lot dayon ang nindot kaayo mga kapatagan. Doon ay tubig mga kaigsunan. Hallelujah. Nindot kaayo mga kaigsunan na sa din mamuhi. Amen. Praise God. Wasi pa kay alam kung kinsa nagpuyo dito. Basta ang iyahan nindot. Praise the Lord. Pastor, manarbaho ba pastor? Nindot man ang manarbaho. Pero siguraduhan nga imo ang kauban dito Kristohanon. Kay basin kung manarbaho ka ang imong kauban dito dili Kristohanon mga kaigsunan, dili panalangin para nimo mga kaigsunan. Nga naman, hallelujah, nasipyat ang imong pagtanaw, nasipyat ang imong pagdesisyon tungod sa ato ang mali nga pagtanaw mga kaigsunan.
Rodrigo, guwapo nila kagbagan. Ang espiritu ni Lord na ay surface. Amen. Iyang itanaw. Hallelujah. Iyang ihatag, iyang itanaw. Mga kaisunan, ang nindot kayo nga David. Hallelujah. O niya, dudas niya, may kinibang gusto niya ang kunon at tanang nindot. Amen. Ang tanang praise the Lord. Kinira ba ang mga gwapo? Gusto na ba ang kunon at tanang gwapa? Amen. Kini po mga gwapa po, gusto po ng kunon at tanang mga gwapo. Amen. Pangutan ang ganyan ako, uya, wala ko eh. Wagnis man ko. Usa na yun ba? Kadarong usa. Amen. Kung di iban kadarong, kada eskwelahan, kung lagi usa. Praise the Lord. Gusto ang kuno ng tanan. Pagguba gani ang imong espiritu, magagay suunan. Amen. Dili ka maglangtaw sa uban. Ang imong tanawon, ang imong langkaw nga ligon, magagay suunan. Praise the Lord. Hallelujah. O silog, magagay suunan. Sama kini sa Kristohanon, magagay suunan. Tag kini sa Christian, magagay suunan. Nga si Lord, hallelujah. Iyang ilamdaw ang mga butang sa kalibutan. Wala niya lang tawa, magagay suunan. Ang mga espirituhanong butang. Ang iyang ilamdaw, mga isor. Mga material na butang, mga isor. Nagkamalang Kristohanon, Lord. Nga tanawon, puro lang mga material na butang. Daghang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, nga ang lantawon, mga temporary, mga butang. Doon ay mga butang, hallelujah, ng espirituhanon. Usay walay pagpagkabada, mga kaigsuonan. Kaya naman, hallelujah, lupa ang kasindasan. Hallelujah. Praise God, silong, time, sa usa ka Kristohanon. Amen. Hallelujah. Amen. Kanato karon. Amen. Hallelujah. Kita mga Kristohanon sa Ginoo. Nasa diin, hallelujah, magalakaw kita. Hallelujah. Diya sa pagtuo sa mga butang na dili magkita o dili sa mga butang na atong magkita, mga kaigsuonan. Kaya ang mga butang na imong magkita, mahanaw na na. Ang mga butang na imong gagawan, mawala na na. Ang mga butang na espirituhanon, mga kaigsuonan. Ang Bible nagsulti, ang Diyos nagsulti. Muli kuluntan sa walay katapusan. Hallelujah. Ikaduhang tanaw sa Sodoma, ang Diyos. Gitanaw sa Diyos ang Sodoma, mga kaigsuonan. Katong nagtong nga building, ipakita na ito. Salamat sa itong antikon na yung people. Praise God. Gilagtaw sa Diyos ang Sodoma. Wow! Progress. Praise the Lord. For us to feel. Ang pag-uswag dili sa iyo. Amen. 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 Ang pag-uswag dili sa iyo, mga kaigsuonan. O dili po daotan ang pag-uswag, mga igsuon. Apan kung ang imong pag-uswag, magkatapulan nimo sa mga espirituhanong butang. Ang imong pag-uswag, hallelujah, mao'y magkapalayo nimo sa presensya sa Ginoo. Ang imong pag-uswag, mao'y magkapalayo nimo sa pangalagan sa Ginoo. Dili kaya maayo ang tumayan sa Diyos. Nakita sa Diyos. Hallelujah! Nga ang Sodoma, grabe, kamaswagan. Amen. O unya, nagpanghambog silang kaugalingon. Hallelujah. Amen. Tanawa ko, Los Angeles, porting panghambog nila. Amen. Di katawan, anilagin. Bilisan pa, si Jesus Christ, nga naghimos to, tibuok kalibutan. Wala yun. Zero mention. Tanawa me. Wami simba-simba Ginoo. Nato! Tanawa me. Nga wani mi ang trabing simbahan. Huwag pa may trabaho. Tanawa na Kristohano, no? Mga Pentecostal, no? Sige, simba.
Pero tanawa, pobre malagi hapon. Hallelujah. Doon ay dato sa kalibutan. Pero pobre ka dito sa atin. Amen. Hallelujah. Doon ay pobre dito sa kalibutan. Apan dato dito sa langit. At kita mo yung kanabaga kay Sonan. Kung mga langit ang matinagalan. Bahalag pobre ta sa kalibutan. Apan dato ta sa langit. Ano dato magpapastor? Sa ina kayo atong balay. Lunglong pulawan. Isa na dato dire. Nga iya habang Hallelujah. kinibag. Sige lang. Ang iatan. Yan ang Bulawan. Kinsa man dapat din patudlo ninyo. Alege bulawan. Praise the Lord. Gate bulawan. Kung ayaw mong kaguon, kung nakilaman mong balay karon, pag kinabuhi lang mong matinudanon sa Ginoo, nagunay balay, ganihanda, bahalang kinabo, balang sa unan. Amen. Hallelujah. Mahal magkabalay dito sa kalibutan. Amen. Apan kung magmatinudanon ta sa Diyos, doon ay gihanda ang Ginoo kanato mga igsoon. Apan makaluluoy ka kung pobre ka dito sa kalibutan. Amen. Amen. Pobre pa rin ka sa langit. Hallelujah. Pinakalawa, Praise naglisod ka dito sa kalibutan. Naglisod ka dito sa wala dito kay bahay dito sa langit. May lang, okay lang, naglisod, makaabot dito. Na magaling uban na moingon na, pastor, musugot na dyan ko, pastor. Bisag wala ko'y balay. Basta makatindog lang ko dito sa langit, pastor. Amen. Di na musugot ang Ginoo, magtindog na ka dito. Amen. Amen. Kung wala kay balay, di inyong kataga dito. Amen. Di po budawag ang Diyos, bisito nito. Amen. Asa ka na, bubisita ko? Dili ay, kay basig manawat ka dito. Amen. At talaga, praise the Lord. Dili po sa'yo, nagwapo kag balay dito sa kalibutan. Amen. Amen. Dato ka dito sa kalibutan. Di po na sa'yo. Amen. Hallelujah. Dato ka dito sa kalibutan. Ilado ka dito sa kalibutan. O uyan na ilhabog ka sa Ginoo. Dato ka sa gingharian. Doon ang pinakamaayo na kinabuhi na may soon. Amen. Nakita sa Diyos. Amen. Nag-uswat. O nakita po sa Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga sabihin, ang pagkanautan o pagkabukat sa ilang mga sala. Genesis chapter 18 verse 20 mga kaigsuonan. Bingon ang Ginoo, nakita nako ang Sodoma o Gomora nga grabe pagkanautan o pagkabukat sa ilang mga sala. Amen. Praise God. Wala gyud usa nga dili mahibawaan sa Ginoo. Amen. Isa kung sao ni mo nagtago-tago karon. Amen. Wala gyud tinaguan nga dili gyud mahibawaan. Amen. Hallelujah. Bisa pag mo tago-tago ka, may panahon doon ka magkasugat na. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bisa pag tago-taguan ni mo sigarilyo si pastor, may panahon doon. Na matulog kita ni mo sigarilyo kay maulaw ka. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan na ito. Tulungan mo na sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. At talagang dalay ko ng Ginoo. Nakita sa Diyos ang ilang pagkanunta o pagkabukat sa sala. Praise God. O nakita sa Diyos ang graphic imoralidad. Amen. Nga ang lapit sa Sodoma, mga igsoon, grabing mga bayan, Hallelujah. grabing mga tumboy. Amen. Amen. Hallelujah. Ako ni mabasa mga igsoon, Genesis chapter 19 verse 5. Amen. Samtang ipantuan sa Diyos ang mga lapit sa mga manulunda. Uy, ang mga payo. Mingyara po. Hallelujah. Amen. Mingadto sa balay ni Lot. O mingon siya, Lot. Asa ang tingin mo mga bisita? Gwapo ka ito ba? Mingon si Lot, mga igsuon. Mga igsuon.
igsuon kong lalaki na ako duhat ang mga anak diri nga virgin pa. Wa pa ka ilang lalaki. Hala kuhaan bilig niya na. Hallelujah. Ang putahan gusto ng kupon. Hallelujah. Nakita sa Diyos mga kaigsuunan. Hallelujah. Ang imoralidad, ang suduma mga kaigsuunan sa ako nagikaingon, sa makinikaroon sa atong kalibutan, matingala pa mga kaigsuunan, na mitaghan ang mga bayot, mitaghan ang mga kamboy mga kaigsuunan. Kaya naman, gitugyan sila sa Diyos. Gumikan ka na kay balos sila nga doon ay Ginoo. Apan wala nila kinikatloke, na kay balos sila nga doon ay Diyos na nagahatag gininhawa. Apan wala nila simbahan mga kaigsuunan. Amen. Hallelujah. Nakitaan sa Diyos ang mga imoralidad. Sa kusaon mo tago-tago, makitaan na dyan ka. Dili man ka na ko makitaan. Pero ang Diyos nakakita kanino mga kaigsuunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O nakita sa Diyos ang ilang pagkamapahitas. Amen. Amen. Hallelujah. Nakita sa Ginoo ang ilang pagkamapahitas. Gumikan kaming uswag sila. Gumikan, hallelujah, nga sa diin may asunso sila mga kaigsuunan. Amen, hallelujah. Sama sa Los Angeles mga kaigsuunan, nga ilang ipasugado ang ilang kaugalingon, nga bisag wala sila ng alagad sa Ginoo, nagbasagon sila mga kaigsuunan. Hallelujah. O ang Diyos, hallelujah, wala na lupay. O ang maunapit mga kaigsuunan, hallelujah, gihimo kining abo sa Ginoo. Amen. Ihimong abo ang suduma ng mura. Sa Dioro, doon ay usang kabarangay dito. Nga ilag yung i-aproban mga kaigsuunan na naghimo sila na kung nanipulto. Nga nagbukas, babae o lalaki, nag-inutubanay. Oh? Ipadalaan o gupon sa Ginoo. Kantong Bagyong Pablo, kantong na barangay, tiwala sa Diyos. Amen. Hallelujah. Palakpakan nato ang Ginoo mga kaigsuunan. Praise God. Hallelujah. Nakita ko na sa Diyos. Hallelujah. Ang pagkamapahitason mga kaigsuunan. Hallelujah. Kung ang atong ginasulti kaninyo mga kaigsuunan, pag-imbesta sa Ginoo. Hallelujah. Damor ka nga magkamanaglokon sa Ginoo. Pag-imbesta sa Ginoo. Mas damor ka. Hallelujah. Nga masinumbahon sa Ginoo. Pagtagaan ka panalagan sa Ginoo. Pahimok ang Diyos mga kaigsuunan. Simbahan Ginoo mga kaigsuunan. O nakita niya ang mga dununtanan. Hallelujah. Praise God. Nakita sa Diyos ang mga dununtanan. Amen. Dununtanan sa Diyos pag maghimo kag laing Diyos. Amen. Hallelujah. Dununtanan sa Ginoo maghimo kag laing nga dagway sama Dios. Kaya ang Diyos dili pwede nato ikumpara mga kaigsuunan. Ang Diyos, hallelujah, dili nato pwede nga atong ikumpara mga kaigsuunan sa mga butang nining kalibutan. Kay Diyos siya, hallelujah, na walay ikakumpara mga kaigsuunan. Tuluntanan sa Diyos, hallelujah, ang mga tao na magbaton og laing-laing mga Diyos mga kaigsuunan. Dili malipay ang Ginoo niya mga kaigsuunan. Mo'y hinungdan na gilaglan niya ang dapit sa Sodoma o Gomora tungod kay grabe ang pagkadautan mga kaigsuunan. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Si Abraham nagtanaw sa Sodoma. Amen. Apan ang pagtanaw ni Abraham more than God loved. Hallelujah. Praise God. Siguro nakita ni Abraham dito, pero sa espirituhanong butang, dili maayo. Amen. Hallelujah. Amen. Nakita ni Abraham nga nindot po yan ang Sodoma, pero walay simbahan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nindot, kinibang pabuhian,
Pero ang mga tao dito way pag-ila sa Ginoo. Mo nang mitanaw si Abraham, wala siya mitanaw mga kaigsuonan sa mga butang nga makita mga kaigsuonan. Apat iyang gilamtaw ang saad sa Ginoo mga kaigsuonan. Iyang gilamtaw, hallelujah, ang saad sa Ginoo. Di ang mga butang iyang kaigsuonan. Apat ang saad sa Ginoo mga kaigsuonan. Amen, hallelujah. Si Abraham is a type of Christian na nagalakaw uban sa pagtuon. Kristohanon ka, o niya ang imong ginalantaw mga butan sa kalibutan, dili ka sama ni Abraham. O ang makapanununod lang ang mga anak ni Abraham na dunay mga pagtuon. Amen. Imong gitanaw mga material nga butan, wala jud kay labot sa panulundon mga kaigsuonan. Hallelujah. Kay si Abraham, wala siya nagalantaw sa mga material nga butan. Wala siya nagalantaw sa mga temporary nga butan. Apan iyang ginasunod kanunay ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. O ang mga butan, hallelujah, nagasunod lang kang Abraham mga kaigsuonan. Gipanalangin si Abraham tungod kay dunay pulong nga iyang gisunod mga kaigsuonan. Kung nagkalunay mo nag-aingon, pag-unahon ninyo ang Diyos, tingin mo pagpagkapsan. Amen. Dili ka akong pulong kini sa Diyos yung mga kaigsuonan. Yung nasa sa devosyonal mga kaigsuonan. Yung panumdum ka nato mga kaigsuonan. Na kung unahon nato ang Diyos, dili ka pagpagkapsan mga kaigsuonan. Hallelujah. Kung ano may kaigsuonan na nagalakaw, kaya sa pagbo sa pulong sa Ginoo. Dili sa mga babae na magkita. Amen! Hallelujah! Usahay mo alaga ng tag-Diyos pag dunay balatian, dili man sayo. Mga alaga ng tag-Ginoo kanunay paginahanglan, dili man sayo. Apat kung wala gani pagpaginahanglan, amen, hallelujah, di na po katuon ng simbahan. Bagyong Pablo, pagka-Domingo, puno ang simbahan. Linog! Amen! Pagkasunod Domingo, punong simbahan. Pag wala po'y linog, wala po mga kaigsuonan. Dili pa ni Ana mga kaigsuonan. Kung na may mga plahensa, amen, magpabilin ka, nawalagan sa Ginoo, hallelujah. Kung na may mga pahitabo, amen, ang ato ang una-una, pinalaman sa Ginoo, mga kaigsuonan. Amen! Palapagan nato ang Diyos, mga kaigsuonan. Sila, ang asawa ni Lot, bisan kung saan yung tanaw. Amen. Bisan kung saan yung blessers. Wag yun siya pangalan. Oh. I-search nyo. Sige kong tanaw. Search ako sa Google mo nito. Kinsay pangalan sa asawa ni Lot. Wag yun. Amen. Amen. Wag yun pangalan. Ang Bible nagsulti ang pinadayan. Pag ang imong pangalan, dili ka ni magaplagan sa basahon sa kinabuhi. Amen. Itambod ka sa linaw na kabayo. Praise God. Hallelujah. Mabitaw na pagwali ni Apostol Pedro mga kaigsuonan sa mga katawhan. Amen. Kisa kita na ilang kasing-kasing. Kay matong pa ni Apostol Pedro mga igsoon, katong inyo ang gilansay, katong inyo habang isakit, mo kanto ang Bisaya, mo kanto ang Manlolos. Ugolo na mga katawhan, nagisakitaan sila kasing-kasing. Nindot kayo ang ilang pangutana. O mengon siya, mga igsoon, o mga apostoles, o sa may habon. Amen, Pastor. O sa may habon, araw lang akong ngalan, masulat ganito sa basahon sa kinabuhi. Dili ka magpamiyembro sa United Pentecostal, ang imo buhaton, hallelujah, nawaton nimo ang pangalan sa atong Ginoo. Nabuo magaluwas ka nimo, kaya sa baptismo sa tubig, mga igsoon. Amen. Bisang pagsimba-simba, pagwa kay bautismo sa pangalan sa Ginoo, wala yun ang imong pangalan dito sa basahon sa kinabuhi. May na makahimalumon daan mga kaigsuonan. Dili niya akong pulong mga kaigsuonan. Muna nga importante nato, hallelujah, nga mutuo ta sa Ginoo, mutuo ta sa pulong sa Ginoo, nga ang kaluwas
wala yun ang imong pangalan dito sa masahod sa kinabuhi. Sakit ba na mga igsuon na pulong apan maunay kamatuuran mga kaigsuonan nga makasunod sa tigarian sa langit bautismado sa pangalan ng Ginoong Hesus punos na gahom sa Espiritu. Hallelujah. Muna requirements na makasunod nato sa langit. Dili requirements kung usa yung relihiyon mga kaigsuonan. Hallelujah. Dili requirements na papa ang imong simbahan apan ang requirements. Hallelujah. Doon na kay panto mudiyak ka. Hallelujah. Sa natin yung mga binuhatan o kawato ni mga pangalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ang asawa ni Lot, waging pangalan. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ibalong ako, gadaghang mga Kristohano nasama sa asawa ni Lot. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nagapangalaga pero nagapangliwi sa kalibutan gisayadan. Praise God. Amen. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Klaro kay instruction sa pulong sa Ginoo. Nagalingon ang manulunta, dumalagan kabuti pagawas pa yun sila sa maong syudad. Sa dihang ipagawas sila, ginat sila sa manulunta. Klaro kayo ang instruction sa Ginoo. Dumalagan ka, nga dili ka maglingi-lingi. Mudagan ka na walang hulong-hulong. Wabot ka sa dating dating bilog sa Ginoo. Kaya kung di ka wabot ng tawag, kung kumahimo alang nito. Amen. Ang kaluwasan nato, kitaan mo dalaga nene. Ang kaluwasan nato, mga kaigsuonan, kitaan mo panayo nene. Doon na may mapasulay sa kinabuhi. Apan mo panayon ta, mo panayon ta. Diya sa balarangan sa Ginoo. Kaya mga Kristohano, naghahatag tithes and offering. Hallelujah. Hallelujah. Apan ang kasing-kasing nasa kalibutan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Daghang mga Kristohanon na matinabagon, pero ang iyang priority, ang iyang kasing-kasing, nakakanunay sa kalibutan. Amen, hallelujah. In the name of Jesus, hallelujah. Nasabihin pa na kayong suhunan, ang mga butang na kalibutan ng pagkapitra na halang ka nato, mga kayong suhunan. Kaya ang pinaka-naku na panalangin, ang kaluwasan na atong nanawatahin, atong ng trabahon, atong ng limon, mapanayon ta, mga kayong suhunan. Hallelujah, hallelujah. Kung sa pa'y imong pagtanaw karon sa kalibutan. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sama ba ikaw tinanawan sa kanlong? Hallelujah. Hallelujah. Sama ba ikaw tinanawan sa asawa ni Lot? Hallelujah. Hallelujah. Christians! Hallelujah. Mga Kristohanon. Hallelujah. Ang Sodoma o Gomorra gisulak kini nga panghitabo mga kaigsuonan harong mahimo natong example sa atong kinabuhi. Nga doon na rin panag-ingnan mga kaigsuonan nga kung ang imong una-una kanunay kalibutanon mabandod ka sa kalibutan mga kaigsuonan. Apat ko ang imong una-una na ginabuhi ka din sa kalibutan apat ang imong tumong dito sa langit mga kaigsuonan. Hallelujah. Kabisa doon sa mga tabo. Amen. Ang imong mga paglantaw na kanunay sa mga tawag sa Diyos. Doon namin yun sa Apostol Pablo mga igsoon. Amen. Hallelujah. Itumong ninyo ang inyong panguna-una sa mga butang na nakasilas. O ayaw sa mga butang na nasa ubos. Amen. Dili sa iyo, mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga sa diin mag-eskwela ang mga batan para ma-professional. Dili nila sa iyo. Hallelujah. Praise the Lord. Dili sa iyo na nindot na tagtrabaho, nindot na tagbalay. Dili nila sa iyo. Apan mga igsuon, kung ka na mga butanya o makapaylayo kanino sa Ginoo. Dili ka na maayo at umahan sa Diyos. Mga panindot na tandaan mga igsuon. Kung sa may imong pagtanaw karon sa Sodoma. Hallelujah, hallelujah. Siguro mingon ka karon, Pastor, dili man siguro natin noon. Sige, sulat-sulat naman siguro na.
Apan akong gisearch mga kaigsuhonan. Dunay pagkakatawhan dito nga ilang giadto ang maong dapit o ilang gi-refer mga kaigsuhonan ang pulong sa Ginoo libro sa Genesis o napamatud-an mga kaigsuhonan nga kadto nga dapit tinuod mga kaigsuhonan nga kini hallelujah gibantayan og silot sa Ginoo o ang Bible nagsulti mga kaigsuhonan nga atong gibasa mga kaigsuhonan si bisan kinsa nga mahigong mas sa kalibutan si bisan kinsa hallelujah nga iyang kinabuhi ang mga kanunan sa kalibutan ang gumbas sa mahal wala kaniya o ang bato pa na Apostol Pedro mga kaigsuhonan dili kalibutan na gitaganan nini na mga tunahon sa Diyos ang kinintalang kalibutan na tunahon sa Ginoo nga talang mga butang nini o langit na tangan nili matinuod sa pulong sa Ginoo hallelujah samtang mo na pa'y kay kayonan samtang na patay ko sa mga kaigsuhonan hallelujah gibitar ka sa Ginoo gitawag ka sa Ginoo ang dili ba ibang libogtan mga kaigsuhonan gitawag ka sa Ginoo aron iya kadalog dito sa ginganian na dito malapit mga kaigsuhonan wala na problema dito wala na palatihan dito wala na paghilak dito ang nahanap ko mga kaigsuhonan huwag kalipay naumanando ang atong Ginoo mga kaigsuhonan unsa man imong pagtanda karon sa kalibutan. Amen. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Pamalandungi ang pulong sa Diyos. Pamalandungi ang atong kinabuhi.